Hey mga kamimengs! It's me Ruby and welcome back sa ating channel. So, before ta mag-proceed sa atong vlog for today, mag-thank you una ko sa tanan akong mga loyal nga mga subscribers and viewers ug unta mas managhan pa mo guys. Unta magdaghan pa ang akong mga subscribers and please continue to support me guys. Thank you guys. Love you. So, paano ta guys? Katulugo naman ta ko. Pero, di pa mong ay katulugo naman. Matulog naman ta ko guys. Pero, di pa mong katulugon. So, naisip na ko nga maghimo o vlog karon. So, in today's vlog guys, so para sa akong vlog for today, kay naisipan ako na maghimo o DIY cellphone charger organizer. Naisip na ko siya guys na mao'y himuon karon kay tungod daghan jud makarelate ani guys, labo na ko kana ng mga charger na to na dinha nga miskin asa na lang malagpot, miskin asa na lang mabutang, masuksok. Kanang every time na magamit na ka og charger, every time na mag-charge na ka, tapos pangitaunon pa nimo kay tungod lagi maski asa lang gipang suksok-suksok. Dili mauli sa tanganan kung asa dapat siya mauli. So, mauli ang mga kailangan nato guys. So, dapat ang gamiton nako guys kay kani carton sa sapatos or maski unsa nga carton guys, basta ayo lang pud nang gamay pud kaayo kanang sakto lang pud gud siya nga mabutang to inyong mga charger diri og then naatay kani mga sobra na ko ni guys sa ako ang lamesa, mantel. So, mo ni ato ang himuon nga pang cover sa ato ang kani. Or maski unsa guys, pwede siya tela or any kind of ano guys na pwede siya kamo na bahala guys kung sa yung gamiton para magwapa-wapa pwede siya guys. Then, kani guys, na ako na fake play money, ganito na to ni guys, para sa diri guys, kay, makulang maguni siya para akong i-cover diri, so, para sa iyang ulo-ulo, kani akong gamiton guys. Then, syempre, gunting o anang scotch tape. Pwede po siya mga glue or unsa. Maski unsa nga papilit guys, kamo na bahala kung unsa ang naa ninyo din ha. So, sugdan na nato guys. So, mag-start na tag sukod. Sukdan na to una diri nga side. Kani baligduha ni siya kabuking ani guys ha. Diri o kato sa isa pod niya. So magunting ta. Hinay-hinay lang sa paggamit og gunting guys. Then after ana diri na pod baligduha pod kabuok guys. So, ipapilit na nato guys. Dire na to iuna og pilit. Maski unsa nga papilit guys ha. Nakadepende na sa inyo kung unsa yung gigamit. Para sa ko mantel. Akong pang cover. So, mas maayo kung scotch tape ang iyang ipangpilit. So, pilit na nato.
So, mao na ni guys ang atong nahimo nga DIY cellphone charger organizer. Sobra kadali lagi niya himuon guys, promise. O dako jud ni siyang tabang sa ato guys ug sa inyo ha. So, unta kung nagustuhan nyo ang akong video, please like, share, and subscribe also sa akong channel. Then, please don't forget to click the notification bell para ma-update mo sa akong next video. So, thank you guys, and thank you for watching. God bless!